Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Welcome home, sir! Sweetheart. Ano sa ba? Maigi pangita ka? Ha? Wa. Si Oliver. Hain si Oliver noon eh. Ay, gahapon mga itong wala mauli, sir. Ay, nisibat mo gusto siya pagkaibalo niya nga mo ani katong angel. Danny? Ganong may pahiyom ka? Aha? Nalipay ka nga gisibata ni Oliver si Angel? Mao ba? Dad, why don't you just rest? Mas maayo magkapahuway kag tarong, Dad. Dito sa iyong lawak. Danny, dali. Tabangi ko. Diya ka sa pikas nga bahin. Ako usab diri sa tuong nga bahin ni Daddy aron katabangan na siya sa pagsaka. No. I can manage. Ngano bang kung magkaatiman ka na ko, mura naman og baldado na ko? Ha? Nangasamad lang ang akong buko-buko, James. Ugwa ko mabakol. So, I can walk. I'm sorry, Dad. I'm just concerned. Leave me. Kami na si Danny ang musaka sa mong lawag. Sweetheart, let's go. Dali. Maluoy man ko ni Daniela. Oy! Stricto kayo si Sir, oy? Na? Magamahay, magyud na siya ba? Kung dili na makaantos niya si Inday Daniela, mabiyaan, magyud na siya ba? Naarabay nagkapaabot ra. Unsa? Kinsay buto mong ipasabot lang noon eh. Kinsay buto mong ipasabot nga nagpaabot lang. Ay, ikaw! Dili ba to ikaw, sir? Nang, did I mention? Ay, dili na kinahanglan pa nga mo. Ingon ka pa, sir. Oy, makita mo na sa imong mga lihok, God. Sa imong mga tinanawan ni Inday Dani. Sa imong mga pahiyom. Klaro kay sir, oy. Abot lang ka ang imong amahan, ha? Kung wala ba makabantay, ana, sir? Nang noon eh. Sige, sir. Adto na ko sa kusina. Ay, inahak yung kitong babaa, oy. Hapit yun masipyat. May gani kay nakakita na yung kong palusot ganina. Ay, madiskwido, unta ko. Nang! Nakabaw nitong tawana. Bayanan na unsa. Naunsa ka ba, Carmina? Ay, mukalit mo lang ka pang tunga diya sa akong luyo, manghuyab. Gutom. Ay, kaon ang solusyon, ana. Behukari ko. Maghukad aron makakaon ang solusyon. Sakit ang akong samad sa agtang. Unsay kunik? Maglisod ko pagsukad. Ikaw gyud syunga ka. Ako naman nung isyunga nina. Nga kalayo ra sa agtang o sihag kamot, Kana kung dili ka man makahukad kung sakit ang ibuha agtang. Dili ba na imong agtang may muhukad ang kamot man? Sakit man ilihok. Aw! Sakit! Pero gahapon, paglaag ni mo, walay sakit. Ay laag man to. Nakapalimot man to sa kuang sakit. Maong sige na, bebe, hukari na ko. Hukari ko de. Ay! Katabaghak yun. Kamaayog yung... Karoon ka, hinugo ka na ko. Matagbaw ka gidron. Kaya kadalihok ni mo, manugo ka mangyod, ang mutagam ka mangyod ba? Yan ang imong pagkaon, ma'am.
sige, pabaya ka panguy, abya, gatubang na ka sa kananan, oy. Kaon na, aram makatawag kag balik. Maon na, ginansya na na. Oo, nakaginansya na unta ko adto, pero nabawi sa dayon. Ay, dili wag bisyo sa pagsugal ang akong bot ipasabot, oy. Ang kadugay ni mong matulog ba? Aw. Ano ba siya? Sige, ako panghuyab, oy. Kabuhi man tingali ko sa kagutom, kay unsa naman derong orasa. Alauna na paingon. Ay, maudi ay. Wa man di ko makapamahaw ganin na unya ting paniud to na nagkatug man kog maayo, oy. Mamang gani nga kaon na. Sige na. Ibubalik na ko sa kong buhat sa kusina. Tawag lang niya kung may ganahan pa ka ha kay sikaran ta juga. Sikaran naman. Hukaran ta gyud ka. Buotan na ra. May tag magpermi. Prekaba. Mukaon ako. Aron nga, mahunong na ning pagsigin ako panghuyab. May kay init pa ning sapaw. Muhigop ko kay lami kay tan-awd ang sapaw. Di na ko mo gamit og kutsara. Higupon ko na diretso ning panaksan akong alsahon. Peste kahang baane. Kaparat. Minatay! Nune! Sweetheart! Ngano? May tuyo ka? May pabuhat ka? Yes, please. Come. Come, sweetheart. Iyan na sa kong paduulan. Sweetheart? Naana. Ngano? Kaganiha ka pa atubangan sa sami naglingkod. Nagsige kag panudlay. Nga nagatubang sa samin. Pero ingon o sa milapos ang imong pananaw. Ha? May gihuna-huna ka ba? Wa man. Is this still about sa akong nabuhat kaganiha? Jaime, dili. Kung mau, dali. Tupad na ako. I miss you. Jaime, kanunay tayong nag-uban. Nag-uban? Yes. But I still miss you. I miss being inside you. Jaime, dili mahimo. May mga samad ka pa. We still can. Kung ikaw ang muliog, do all the work, sweetheart. Like you used to do. Jaime. Dili na ka na bago alang nimo, dili ba? Mo ka na imong trabaho ka na ito. I want you to act like a whore once again. Upuin ako. Tingalig mabughat ka. No, dili lagi. I will prove it to you. May bangon ka. Jaime. Kung dili ka mulihog, pues ako na. Jaime, kikisi ni mga ko sanina. I miss seeing you naked. Jaime, ayaw sa ba? I want you, Daddy. I so want you.
No! No! Jaime, gusto na! Igo na! Luha? Bihila ka. Ayaw buhatan ako! Shit. You knew very well. Kamas ma-turn on ko kung makakita ko og luha. O kung makabati ko og pakiluoy. You just wake up to piss of me again, sweetheart. Ipok! Nasagkunin mo! Nasakit! Pingit! Pingit pa! Jaime, gusto na! Gusto na! That's it! Ilak! Beg for my mercy! Igo na! Igo na! Shit! Animal! Ikaw ras naman sa magsag kong buko-buko! Sige! Oh. Nga nawa ni mo'y padayon pagsagpa na ko. Sige, Jaime, sagpa ako! Mukha ni mo gusto, dili ba? Ang pasakitan ko! Ganahan ka nga maghilakos ka sakit, dili ba? Sige, sagpa ako! Ipadayon! Dad? O sa'yo mong gibuhat ni Danny? Gipasakitan na sa niyo siya? Si Oliver! Ayaw gi ka na buhata, Dad! I swear to God! Wa ko masayod kung siya kung buhato ni mo kung makita na kung may bunog siya! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!